Sabing awahe, ang kinangil arang. Bahin karong buntaga, matod pa sa tong amigo nga, inyong tulumanon o katong tulumanon na kada Martes ni. O ni kada Martes tulumanon ay uminto na po ang krudo o kerosene. Gaas ba? Tag 1.20 ang litro matag uminto. Sus, matiita pa ita. O tag 1.20 na po. Kada litro ang uminto. Sus, sakitas bulsa niya. Ang gasolina, pila man? Ang gasolina, 600 tabos. 7 na kasimana or 7 na kamartes nga siging uminto. Uy, puwas na. Aba? Tang luuyas mga Pilipino. Ang irason sa taga Department of Energy, niingon sila nga, tungod ba ni sa geopolitical tension, sa pasangil na gini. Ibalik pa to ninyong OPSF, marag dili unta tama, latan og tamas ginhawas ekonomiya. Hindi to hinon ibutang atong marlika nga hangtod karon wagi hinungdan. Ay buntag sa akong classmate nga bungan mula noon hanggang ngayon, Arvin Lumongo. Morning na Ben, morning. Ilara gyud. Samtang si Governor Pambari 4 og ang kauban niyang mga local chief executives kagapon dito sa Malacañang, nagpa-picture sila, apil na mga si kanhi Presidente Vice President Lene Robredo nga karon Naga City Mayor dito sa Bicol, namtay Naga dire. Matod pa nga, pa-picture sila mga lady LCS. Daghan sa kayo ni comment nga, balimbing na. Magbawa sa inyo mga silan. Maglibog tag ganong inana. Pagkari, layo pa itong politika. Kani Pilipino, saan mo bitong nagsige na lang hinautag ka. Tikyaob sa ekonomiya tungkol kay puro lang mo utok politika. Sagdahin ng mga politiko, sige na lang mo dihada. Ngilarag yung puragaba lang, ha? Yun niya, kung ano ba kay kagapon, doon na may balita. Ang tanang mayors o governors, doon ay gitawag nilang dagko kayong support kaning gitawag nilang Expanded Local Government Support Fund or LGSF nga ipang-apod-apod na sa mga nagkalain-laing local government unit aron maunay mo pahigayon og mga proyekto sa ilahang kaugalingong mga teritoryo. Matod pa ni Presidente Bangag Marcos. Ba? Nga kinahanglang sila na. Ang DPWH din why budget karong tuiga alang sa flood control project. Wa na si Peter Calderon. Wa na Rhea. Wa na 25%. Pero matod pa nga naag hapon ang kantong mga pondo sa 2025 matod pang Secretary Vince Dizon nga magamit gapon to kung wa pa to magasto. Pero gagmay na ko yung budget, mura di na kay ganahang mo bidding sila sa Alan Quirante, Jonathan Quirante, di na ganahang mo bidding. Gagmay naman kayo. Kanya di na po pwede itong substandard kaya inspeksyonon man nila, ibton pa lang na. Kagahapon na ninuod namang local, Land Transportation Office or LTO. Kagahapon marang ilang gitinuod, nanakop sila tamas ginawa niya itong mga motor nga dagko kayong tingog, kana ba itong inusab ang tambutso o muffler. Kagahapon, supras 20 to ilang nadakpan, ang buto kung sa'y mahitabo aning ilang kalaki nga pirti man daghana na ilang pagdakop. Pero po, pirti kini pagkasabaa sila, marang arang lang po. Okay na. May bitaw na yan, malipay ra sa kitang magtanaw ni taga-LTO nga magbuwad si init, sige, pabugnaw po niya, panakop sumug panagsanyor. Pero as to when sila mo undang, mo na pangutana kay sul-suol naman yung balaod. Samtang ang kagubot aning basura, paldo si Jimbo Burgunya. Sus dito, ang mga basura karon yung nagbayan Sugbo, matod pa ni Department of Public Services, si Paul Hilaski. Hilas kuno kayo ning manaway, matod pang Paul Hilaski. Tungod kay ang Asian Energy Landfill Res Consolacion, human maingon si Nene Alegado, way batasan! Kinis Nene Alegado ato sa bitag gamay, mao ni ang banggiitan kaayo sa kanang giingong dili mo buhis. Ba? Mao bitong nani sa kasong tax evasion dito sa Court of Tax Appeals nga nagkantina og 102.9 million. Nene Alegado ra na. Ba? Sulti ni mo nagsigig litok sa ngas Ginoo pero pabuhata mo ra gyud. Hello, ko na. Ay na lang. Matod pang Paul Hilaski, ang hari-hari sa DPS Cebu City nga matod pa nga wa gidid ana sila nga mo yabo pag mga basura deres pulpugan konsolasyon pulpugan usain unsa nay nga pulog konsolasyon tungod kay wa kuno tungod sa problema sa bayronon gali bayre dayo. Ba?
Matod pa nga doon na memorandum of agreement nga napasar sa konseho apan hangtod karon wa pa mapirmahin ni Minister Archibald di nagmando ni nga kutob Marso 31 linabayag basura dito sa Pulog Konsolasyon. Sus, kay ini kahuman ani tiba-tiba karon nagsige naman gani og labay dito sa Aluginsan din ang ilang mayor dito og ang iyang bayaw nga si Attorney Jimbo Borgonia katong mamaligya kandidatura no di pilotoy halin naman yun og ang iyang bayaw nga mayor sa Aluginsan si Mayor Ig Muzino Mayor Ig kagahapon niingon nga ang niingon si Hilaski nga adto nagyud ta sa Aluginsan lang in the meantime sa ato pa temporary ra pero ang nindot ani ilang temporary kung mahimong permanente kay matod pa sa bagong terminos mga kotsinanggo paldo si Jimbo. Kana ko ng pagbutang diha sa mga basura diha sa SRP, sorting hub lang kuno na pilian na katong mahalin og di mahalin kay kun ari kuno sa kabalayan naa man tay segregation nga malata og di malata og di pod madugta. Adto sa SRP naa kuno ng sorting hub or pilian dito ang matimbang og dili matimbang. Okay sa kayo. Mao na nakanindotan pero ang pait nila kay karon dito sige sila panglain ang mga basura dito sa kuwan. Ang karon 89 na katuig nga nahimugso under Dakbayan Sugbo. Naay mga eskwelahan nga nagklase ra. Napoy wagi kasagaran way klase. Apan in town ang mga trabahante wa sila charter day bonus. Naloko. Ang nindot ani kay way bonus nakasave ang Dakbayan Sugbo pero unsa may i-save? Nga matod pang Minister Archibald dinhi ato ni Agnes Simanang atong gi-interview. So, apiki man ka budget deficit pagyod. Mo hinungdan nga wa sila i-bonus karong adlaw nga Charter Day celebration ika-80 na noy-noy na katuig. Pero si Tomas Osmeña dili mo tambong. Doda gyud ko nimo Tomas. Yawa! Pawa! Karon ang motambong ron kani giimbitar man eh. Moadto si former Mayor Raymond Alvin Garcia. Moadto po ni. Yawa! Pawa! Hindi ano siya magsingit-singit dito yawa pahawa. Pero motambong ni base sa imbitasyon ni Mayor Nestor Archibald. Pero si Tomas karon di man motambong. Doda ko ni Mayor nga imuha kining duha. Naloko. Balikan tagi karon totoo. Naloko na. Balikan tanis Tomas ro kay kani forget sa kay upat man ka adlaw ang confirmation of charges ni Digong. Balikan tanis Tomas lang unya totoo. Ang Pilipinong abogado sa mga ang mga biktima sa extrajudicial killing atong panahon nga si Presidente Digong pa ang nanguho sa nasod, si Attorney Joel Butoyan matod pa kagahapon na disappointed siya, murag na dismaya siya nga wa gyud mo tambong ang gipasanginlan or ang akusado nga si kanhi Presidente Digong Duterte sa confirmation of charges dito sa International Criminal Court. Matod pa mao ra unta kuno ni ang higayon nga ang mga ginikanan, pariente, mga igsoon sa mga biktimang tuwa dito, mga kita ni Presidente Digong Duterte nga gitaral sa humanan. Nagsugod kagahapon dito ang pagtaral alas 10 sa buntag hangtod to mga, I think mga launa kay 4 hours man pero dinis Pilipinas alas 5 ngadto po sa alas 9 ito pasado na human. Pero maton pa nga ang tigpamaba sa ICC nga si Attorney Maylet, Orian Maylet, kanto ko nung waiver ni Presidente Digong kanhi Presidente Digong nga dili siya mo tambong sa maong mura man pre-trial diri sa Pilipinas kung kuan nga ani si Attorney Judge ani sa kong pagsabot ani Attorney Judge murag pre-trial conference pa ni Digong ya dito sa ICC lahi kay confirmation of charges. Matod pa nga ang ating pumaba sa ICC nga si Orian Maylet ang kanto daing waiver ni Digong nga dili sa motambong dili rason nito ang iyang kahimtang sa panglawas kun dili sa iyang dili pagtambong dili ang mo'y rason sa dili sa gustong kakita sa mga malditong nahabilin nga wa maapil sa extrajudicial killing. Samtang si
maldito ni kulas na. Sangin lang ang media nga gi-hype kuno og maayo, gi-exaggerate kuno og maayo. Kana bang hyperbole? Hyperbole mo na. Tudlo ng maestra sa una, exaggeration mo na. Matod pa ni Nicholas Kaufman, ang Defense Council, lead counsel ni Presidente Digong, nga human niya i-introduce ang mga Pilipinong abogado ni Presidente Digong Duterte, kanhi Presidente Digong Duterte, silang kanhi Executive Secretary Bingbong Midaldia, kanhi Dole Secretary Bibot Vilio, kanhi spokesman Sal Panelo, kanhi LTFRB Chairman Martin Delgra, o kanhi BIR Commissioner Cesar Dulay, o ang kanhi Pagcor President kasi Alfredo Siriza Lim. Matod pa nga ang matod pa sa lead counsel ni Presidente Digong nga si Kaufman, nga ang media lagi mao ilamang kong gi-hype ang sa media ang mga gipanulti ni Presidente Digong nga hyperbole raman to. Exaggeration mo to. Duwa naman ko to spong. O hinungdan nga ni Burot ug maayo ang giingong extrajudicial killing tungod kuno sa media. Mo paita po nimo. Paita po ninyo ay. O Igor mi ni balita dire. Loko na. Pero kagahapon sa hapon atol sa sesyon na pod. I think dili ni sa sesyon sa committee ni ang upat ka mga impeachment complaint ni Vice President Sara Duterte, i-refer na sa Committee on Justice, pinaagi si Alan Chairman nga si Congresswoman, Batangas Congresswoman Jinky Luistro. Matod pa, ilanin tinuon kung sufficient ba in form and substance. Kanis, Mao ba? shots ka buo Sara ni. Tanaw na. Pero ang nindot na nga ni, kay, og masyad sa skabo, ang mga hari-hari diha sa kuha. Mao ba? Sa Ubos Bay Balauranan, matod pas mga amigo, magkadawat na po kunog 150. Si Edmond Alviar, ang batang piti-piti morning. Si, kanit ha? Ma'am Nita Valerosa, pertira pag yung, kuana, kanana ang Snow Diaz Canada. Pagdaan yun intaw ko sa kasako din ha, kaya magalo-halo ta. Mao ba? Timing nga, maog yun, pag-check na ko. Salamat sa kaya. Dali dyan, salamat kaya. Ano akong defender dito. Why call ba rin mo dipinsa? Dimla Francisco Jr. Live from Cambaro, Mandawi City. Morning, Mr. Ha? Uy, paring konsihal. Boboy Gravino. Konsihal may buntag. Wanay salig sa DPWH BBM. Patol pang kapromi. Kanata. Wanay salig si Marcos sa DPWH. Pero karon dapat magkapos buyong dito sa 7th District. Mamagkapoy District Engineer. Uy, si Yael kani. Dugay na kayo may makita ni. Si Peter Piper Patis. Dodong morning na, long time no see na yun. Mayra na, matol pang kapromi. Mayra na sa primero ang LTO. Ang kanaganing mga e-bike, kumusta naman? Mag-Lenten season na lang. Wag yun dakpa. Gilang-gilang. Ato na lang paluapon taon. Masing makontak na itong taga-LTO karon. O niya si Ma'am Matit Diamante Mondero. Good morning na, Ma'am Matit, ha? Amping karon na, long time no si pod. Di pa, uban na rin sa kusalpon kadit na kayo, ha? Kaya uwa pa na ko makit, iring uban kadit kayo. Yay, di apon akong classmate ng bungan ng tos Pangasinan. Si Filipino version ni Justin Bieber, ha? Justin Ongria. Good morning na ba? Boss Roy Lopez. To anis Boy Roy Lopez. To anis Southern California. Siya mo'y kilabot ng mga kolehiyala ditong napita.